37 anyos nga gingong nakigpinusilay sa mga sakop sa Talisay City Police na sikop atol sa hot pursuit operations. Ano ang report ni Femari Dumabok? Nasikop sa hot pursuit operation ang gilang si Jeffrey, 37 anyos, kinsa matod pa nakigpinusilay sa mga pulis sa sitio Tabay, Barangay Tungaan, lungsod sa Milanilla, pasado las 9 gahapon sa buntag. Matod sa hepe sa Talisay City Police nga miabot sa dapit ang iyang mga sakop tungod sa ilang pagsunod sa person of interest sa usa ka shooting incident nga nahitabo sa Barangay Tangke sa Yuning Simanaha. Apan sa pag-abot sa dapit, giingong gipabuthan ni Jeffrey ang mga pulis. Way naigo sa habig sa kapulisan. Sa pagbaw sa mga pulis, naigo sa iyang kamot ug tiil si Jeffrey nga daling nakaikyas. Sa gipaygayong hot pursuit operation, nasikop si Jeffrey sa Purok Colis, Barangay Kandulawan sa Dakbayan sa Talisay, pasado alas 12 gahapon sa udto. 2 days ago na allegedly na may shooting incident diya sa Barangay Tangke. So, nagkakandak tayo ng hot pursuit operation kaya naaman tayo person of interest. Parte ng Minglanilla ay nandun yung person of interest natin. Nagpa-dispatch tayo ng ating mga operatives, no? Pagpunta ng ating operatives kanina, no? Merong alias Jerry, accordingly doon sa mga kapitbahay ba. Akala siya yung huliin, paputok agad sa tropa na approaching. So, nag-exchange fire. Nasayran nga ang nadakpan, maguwang ni Jeron Monterde nga mas nailang si Tian nga mo'y gitumbok nga namusil sa Chief Tanod sa Barangay Kandulawan sa duha ka managlahing higayon. Nasikop si Tian kagahapon. Nasakmit gikan sa posisyon ni Jeffrey ang kalibre 45 nga may usa ka bala. Duha ka pakiti sa gidudahang shabu nga mobalor sa dulan 50,000 pesos. Gidalaw sab si Jeffrey sa ospital aron maatiman ang iyang mga samad pinusilan. Kasong attempted homicide, kalapasan sa paghupot sa dili lisensyadong armas ug paghupot sa ginadili nga drogas ang ipasakang mga kaso batok kang Jeffrey. Uban ni Clans Gabutin ug Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.